Then nag 1 month na ko sa kuang trabaho. Nahibulong ko kung nganong niabot man og 3 months. Nga wa ko tong hae sa kuang binulan. Wala man pud ko naka-experience sa mga na-experience sa mga buntis. Wala man ko gasuka. Og wala man pud ko ga-demand og mga pagkaon. Normal feelings raman jud ang ako ang na-feel. Maong para ma-sure ko, nagpalit ko og piti kung tinuod jud ba nga buntis ko. Pagawa sa resulta, Diyos ko, positive jud ang result. Murag di pa ko makatuo, pero gikaupat jud nako. Giulit-ulit ang test, pero maura gihapon ang resulta. Gihilom ra jud nako ni sa ko ang family by gamay. Ug sa uban pa. Pero ang ako ang best friend nga nasa Manila lang, ang ako ang naingnan, kay need jud nako og kaistorya ato nga time. Pati pod ang uyab sa kong best friend kay nakabalo na. Kay tulo man mi nga permi ang sige og tawagan. Itawagan ako si Thorns pero dili mo to ang buhi. Kaya ang rason niya, wala daw gani to nahuman. Ug wala daw gani mi nag-enjoy nganong nabuo man daw. Basig dili daw siya ang amahan sa bata. Sa akong pagkadungog, grabe na akong hinila. Grabe ako ang mga masakit nga gipanulti siya. Ginapangutanan ako siya kung unsaon ako ni. Ana siya nga, muuli na lang daw ko sa mga lugar. Pero, mudiretso ko silang balay. Ug dito na lang daw ko mupuyo. Nagsamot ako ang kalagot kay og muli ko mapatyan ko sa akong kinikanan. Tapos og moadto ko sila ha, yaw-yawan na ko siyang inahan. Maingnan pa ko, okay ra kaday. Moadto ka diri og moingon nga puros ka. Padugang-dugang ra ka sa pakanunon diri. Dili pud ko niya makuha ato, kay bag-o pa lang siya sa iyang trabaho. Stay in pa jud siya. Dili siya basta-basta makagawa sa ato. Then milabay ang pila ka adlaw, enrollment na para sa 4th year college. Pero nagpa-enroll gihapon ko. Bisag usa sa akong mga classmates walay nakabalo sa akong sitwasyon. Ako ang best friend ug ang uyab niya lang ang nakahibalo. Tuod man, klase na. Isabot na ako si Thorns nga kung pwede siya mo gasto sa gatas o mga vitamins ni baby. Kayo bang needs ni baby, ako anak kay naa pa ko'y tuition fees nga ginagastusan o ga-support po sa allowances nako ako ang pamilya. Pero ang ahak nga laki, wa ni sugot, kay iyahang ate nga iyahang ginatabangan sa una para makagraduate o college, kay wala gahatag og kwarta silang ginikanan, bisag nanay trabaho. Natulan pa jud to nga ang iyang igsuon nagbulag sila siyang ban. Mo nang naa sa balay nila ang mga bata. Maong nidaghan na iyahang mga pakaunon. Nagsige na lang jud ko og hinila kato. Wala jud ko'y tabang nga makuha gikan niya. Unsaon man ako pagkaya ning tanan nga gatungha ako. Murag ma-depress na ko ato nga time. Nidaot na jud ko kayo. Kay wala ko'y gana mo kaon. Ug naa lang ko sa kwarto, inigwala na klase. Hantod hapit na amuang intramurals ato. Ug every year ga-appeal jud ko mga extracurricular activities. Pareha sa ball games o mga dance competitions. Naglibog ko kung saan ako pagrason para dili ko maka-appeal. Pero naka-appeal jud ko kay dati man ko nga player or dancer. Naka-appeal pod ko sa mga dance contest hangtod finals. Pero sa games, di ko kayo gadula. Kaya akong rason, bag-o ra ko na ayo sa hilan. Maong di pa ko pwede mainitan og maayo. Nauman ang intramurals, unya champion mi sa sayaw. Mga sige gyapon kami og sinayaw sayaw. Tungod kay ginalaban man mi sa ubang school. Ug mostly ginapa intermission mi. Then after ato sa sobra tingali na ako og nilihok-liho, nahago ko maong pagka-Miyerkules ato. Paghuman ako og kaligo, nisakit man akong tiyan. Giinuman ra nako og initubig kay basin sa delay ra nako ning nga kaon. Dugay-dugay ato mawala man po. Nakailis nako og mulakaw na sa school pero ni grabe man ang kasakit sa akong tiyan.
Kung nibalik ko sa boarding house. Pagkapila ka minuto, nainigawas nga dugo. Grabe ako ang hinila. Murag nakuhaan na jud ko ani. Ako ang best friend og iyang uyab ra gihapon ang nakabalo. Akong pamilya walay ni isa nga nakabalo kung unsa ang nahitabo sa kuha. Grabe akong pagmahay nganong wa nako ingati si baby. Nganong wa nako gipahibalo sa kong ginikanan ug nganong wa nako gipaglaban iyang karapatan. Wala na po nako giingon kay Thorns tungod kay gi-block man ako iyahang mga social media accounts, pati iyang number. Although kapila ko niya i-reach out, pero permira na ako siya nga ginablock or ignored. Tanang FB accounts o mga numbers nga iyahang gamiton para lang makontak ko og balik. Ginapang block na ako. Maro man gihapon, wala man gihapon siya pakialam sa bata. Dili man gani niya ang kunon nga iya. Dagan na kayo mga dili maayo ang naa sa kong nahuna ato nga time. Pero nalampasan gihapon ako. Tuod man nakahuman ko sa kuang pag-eskwela. Mga 1 year na ang nilabay, nag-invite og laag ako mga classmates kay birthday sa usa sa mga classmate pag college mong niuban ko. Nalingaw jud may. Nag-video kay pa may. Hangtod na ilalaki nga ni duol na ako og niingon nga pwede pahuwam og songbok miss. Anak ko nga sure kwaara. Ug mo to nagkanta-kanta pa siya uban iyahang mga barkada. Kay ang barkada day ato kauban sa dance troupe sa celebrant. Taod-taod ato gitawag ko sa akong classmate nga celebrant nga mo join daw ko nila kay gasyat sila. Misugot na lang pud ko kay panlalagsa ra man eh. Kauban ng pud namo ubang classmates namo, apil na tong lalaki nga nanghulam og songbok kauban niyang mga barkada. Enjoy kay mi og saba kay mi. Sige ra mi og pangatawa kay mga joker man dahil sila. Dito na lang mi nangatulog kay buntag naman to. Pagkabuntag na mauli na maintenance. Nag-boarding house man ko ato kay na ako'y temporary nga trabaho. Dami sa akong classmates sa kwarto. Magkauban pod mi ani nga nag-inom maong hangover kay Mingo. Pagkagabi na, niingon ning akong classmate nga boardmate nako nga Rose. Nag-ingon biya si Jay nga mag-overnight daw sila sa bagong open nga resort unyang gabi. Kauban niya mga barkada. O gusto niya nga muuban daw ta. Dayon, nisugot pud ko ato kay gusto nako malingaw, malipay ug makalimot ko sa mga nahitabo nako. Tuod man naa nami dito. Lingaw kaayo ug mao ra gihapon nga hubog na pud kaayo. Grabe kaayo among inom ug nabuntagan na pud ni. Grabe akong panuka tungod sa kahubog ug tungod kay wala mi tulog. Gihatod mi nila og taas kay akong tulog. Hapon ako nakamata ug naay 60 ka missed calls ug 27 nga mga new messages from unknown number. Si Jade ito. Gipangayo daw niya sa akong classmate nga kauban ako sa room ang akong number. Sige siya pangumusta na ako kung okay ra ba akong paminaw since perte na akong hubuga ug perte daw ko kasaba. Naghinilak pa daw ko kay nag-storytelling ko nga gibiyaan ko og 7 years ng uya. Pero wa napil sa story ang about sa kuang pagbuntis. Saba daw kayo ko kay di daw ko pabadlong og sikog yaw-yaw while gahilak nga pati ang bayot ako apang nalaparo. Mayo na lang masinabtanon ang bayot. Sukad ato, sige na mi og tawag-tawag og text-text ni Jay. Hatid sundo ko niya sa trabaho. Sige ra mi joyride. Food trip ug kauban na nako siya nga mag-jogging tagabuntag. In short, murag amo ara ang kalibutan ug nag-build pud mi sa moang kalibutan. By the way, butan man pud si Jay. Gwapuhon, puti, tangos ug ilong, tangkad, neat and clean magdamit, artistahin og dating, sweet pod unya caring. Moto nga months passed by, nagkakamedyo ni Jay. This time, sige ko og travel, kay mag-take og board exam. Wala kay may problema ni Jay, kay same man pod may attitude, mong sundo kayo may.
Nagkaduol na ang adlaw sa exam ato nga time, mga sobra na 2 months ni Jay ato. Then mga 4 days na lang og exam na nako, unya na ay babae nga ni chat nako. Nangutana kung kaano-ano daw nako si Jay. Ni-reply pod ko nga, uyab nako siya miss. Bakit? Unya na-reply siya nga, asawa man ko ni Jay. Murag nahunong ang tuyok sa ako ang kalibutan. Nasya ko sa reply sa babae. Dito na ko nahibawan nga minyo man di ay nang dako si Jay ug abroad iyahang asawa. Pero wala pa sila'y anak ug bag-o ra pod sila nag-asawa. Unya, 5 months after sa kasal nila, nilarga na ang babae sa gawa sa nasod. Bata pa din sila nag-asawa hangtod sa niabot na sa legal age mong gikasal na sila. Nasakpan daw siya sa babae kay tungod sa password niya sa Facebook nga ako ang apelyido ug ang date sa among mansari. Grabe akong hinilak. Sakit kayo. Okay naman unta ang tanan. Perfect naman unta amo ang relasyon. Pero nganong animan. Sakit jud paminawon nga gidurog na ka sa una, dinurog ka pa sa pangalawa. Gitext na ko si Jay kay dili niya tubagon akong tawa. Pero ga-reply siya sa akong text ug ana siya nga, sorry Rose, love kaayo ta ka. Ganahan jud ko si mohang kinaiya. Unang kita pa lang nako nimo, type na ta ka. Mong gipurso ta ka, bisag kabalo ko nga mali. Sorry kung wala ko nitug-an nimo nga minyo ko. Kay di na ko kaya nga mawala ka sa kuha. Kay happy ko nga kauban ka. Sorry kung pilion nako akong asawa Rose. Dili nako kaya ilang pamilya. Dili nako kaya nga ipaglaban ka. Kay mamatay ka or else mamatay tang duha. Tungod kay lakas ang tribo nila. Mong sorry kayo Rose kung napasakitan ti ka. Murag nahugno akong kalibutan pa'y gamay. Grabe akong hinila. Ug as usual, ako lang po na nakabalo sa mong story. Although kabalo kong pinsan ako nga uyab mi, ug nagbulag na mi kay minyo siya. Ato nga time, sige og bisita akong pinsan sa kuha. Kay duol ra kaayo iyang school sa akong boarding house. Mong pagka-end silang klase, tuwa siya sa ko. In real life man goodbye, jolly ko nga pagkababae. Mong no one notice my pain. How wounded I am inside. Pero, bisan ana ka painful akong heart. Nakaya pa na ako makipag-joke sa taong ako makaupan. Sige ko og kwento sa makatawanan. Mangwa siya naka-notice nga deep inside, kabutuhon na ako ang dugahan sa kasakit. Nganong paulit-ulit tara kong masakitan. Niabot na jud ang adlaw sa exam. Ni-exam ko nga wala sa ko ang kaugalingan. Puro pagpungot, kalagot o kahiubos ang naasulod sa kong utok ug dugan. Mong pag-abot sa result, natural. Bagsak. Kinsa may mo expect nga makapasar ato nga akong nahuna, kalami naman mo taliwan aning kalibutan. After sa mong shot sa una, giblock na nako siya sa konta ng social media account. So pati iyang numero pero iyang asawa, wala niya jud ko hunungi. Adlaw-adlaw nga sige og sinamo. Iha kong i-chat or sometimes i-text. Magpanggap nga si Jay. Pero dili niya ko makonvince kay kabalo ko sa text style ni Jay. Hangtod sa nahasulan nako ug sakto nga giingnan ko sa kong amiga nga moabroad mi. Maong nag-process ko kay siya, waiting na lang siyang flight pa Manila. Ug huwato na lang daw ko niya pag nasa Manila na daw siya. Moto nga gikaluyan ko sa Ginoo mong nakagawasod ko sa Pilipinas. Maayo na lang kay okay akong naabdan dari sa Saudi Arabia. Maong thankful jud ko sa Ginoo nga wa ko niya pasagdi. Then 5 months na ko dari sa Saudi, nagchat akong kakilala nga si Rains.
Barkada siya sa kong ex na si Thorns. Gireplyan po na ako siya. Dugay-dugay mo ang chat. Hangtod sa niingon siya kung pwede daw manawag. Maong misugot man pud ko kay lagi vibes man pud mi ani. Pero nakurat na lang ko nga nawong ni Thorns ang nigawa sa camera. Sukad ato sige na siya og chat or video call na ako. Kay permi pud sila magkaoban ni Rins. Hangtod sa nibuhat na siya og iyahang kaugalingong account. Grabe na among sumbatanay ug sisihanay kung nganong nahitabo man ang sauna. Kung nganong iyahara kong gipasagdahan. Kung nganong wa niya barugi iyang responsibilidad sa kuha sa una. Unta, naa pa ang bata karon. Kung nganong iyaharamang gilingkuran iyahang obligasyon. Hangtod sa pati ako ang kaugalingon, ako ang nagihapong gisisi kung nganong nagpadala ko sa pagbuhat. Kung nganong wa man ako ang pingi amo amanak. Kung nganong wa man ko nitugan sa kong pamilya about sa nitabo sa ko. Pero bisag unsaon pa namo og hinila, dili na namo maibalik pa ang panghitabo. Kung nakoy oras nga bakante, sige mi og story. Bisan og puro lang kasilag ako ang gibati ngadto siya. Pero sige ra gihapon siya og paminaw sa ko ang mga masakit nga yawi. Bisan mga bad words na akong panulti pero wa gihapon ko niya hunungi og pangayog sorry hangtod sa nagpinasayloay naming duha kung nagplano nga magsugod sa una. Kung dili na mo pasayloan na mo kaugalingon, same ra gihapon mi nga walay peace of. Dili na mi maka-move forward kay na-stuck na mi sa mga masakit nga past. Nga same maraman po nga nakasalaming duha. Ang masakit lang kay naangin pa ang anghel tungod sa muang mga kasalanan. Nagsabot mi nga moan nang itama ang mga sayop sa una ug mahimo nga responsable sa usag-usag. Hanap pa sila nga hatagan na to og second chance ang tao nga gapangayo og bug-os kapasaylo. Ug everybody deserves a second chance. Ingon nila, love is sweeter in a second time around. Maong I gave him a chance. Ug tuod man, nagbalik mi. Sorry. Marupok gihapon inyohang ante. Pero dili man pod nako malimbungan akong kaugalingon. Kay bisag iya akong gipasagdahan. Love gihapon kaayo nako siya. Wala jud nawala ako ang love niya. Siguro na irason nga nung nahitabo to kung nganong nawala si baby. Kung nganong wa niya ato ba nga iyahang obligasyon. Siguro na pa'y mission ang Ginoo para namong duha. Pero nag-promise mi sa usag-usa nga if ever na maulit ang tanan nga babuntis ko, maging good parents na mi ug we are willing to build a strong family na siya. Bisag sobra na 2 years sukad mi nagbulag ni Thorns, pero wala ra gihapon siya nakuyabog lang. Naging okay amo ang relasyon ni Thorns bisag LDR mi. Sige ra og video call kay buntag sa Pinas og gabi dari sa Saudi. Daghan na kayo mi og plano. Lalo na pag makauli na ko Pinas. Ana siya nga pag makauli na daw ko, magminyo na mi. Hangtod sa niabot ang adlaw nga nangutana siya nako kung kinsa si Jay. Ug anapod ko nga ex na. Niingon siya nga ni-chat ang asawa ni Jay niya. Siya ang niingon nga nagkauyab daw mo siyang banda. Then nangutana si Thorns nako. Ngano man Rose, sa kadaghang lalaki nganong sa naay asawa pa man. Nganong nisugot ka nga mahimo kang kabit. Nganong sa may sabit pa man. Ikaw pa ba na? Ang Rose nga ako ang nakaila sa sulod sa pila ka tuig. Wala ako nakatingog dayon bay gamay. Wala ko kay balo kung saan ako siya pag-explain. Daghan kay si Thorns sa pangutana. Pero wa jud nako natubag bisag usa. Sukad ato naging cold na siya sa kuha. Imbis na okay nun tami. Nagpinasayloay naman untami. Pero gibulabog pa sa asawa ni Jay.
Nakontak di ay sa asawa ni Jay si Thorns tungod sa Facebook kay ga-comment manggod si Thorns sa akong mga post. Stalker manggod bayhana. Pero ga-video call ra gihapon mi ni Thorns. Pero tagsa na lang hantod sa na-explain ako siya kung paano mi nagkita ni Jay. O kung nganong nahulog akong loob siya. Nagiinan ako siya nga tungod man puto nimo Thorns. Kung wala unta ko nimo gipasagdan, wa unta to nahitabo. Siya manggod ako ang comforter ug siya ra ang tao nga ako ang masultian sa tanang kasakit nga ako ang nagyan. Tungod sa mong paguban-uban adlaw-adlaw, mong nagka kami. Pero wa siya niingon nga naa di siya asawa nga naa sa abroad. Naghinilakay na pod mi ni Thorns ug nagbinasulay na pod hangtod sa na-okay mi. Nibalik na pod mi sa dati nga sige og tawag kay. Pero permira na ako mamatikdan nga every time manawag ko. Kanunay siya nga gadali kay naa pa daw siya ibuhaton. In short, daghan na siya og alibay. Niabot na mi og 7 months ato nga month kay bar month na niya. Pag-abot sa mismong adlaw siyang birthday, na-shock na lang ko. Kay naay nag-post siyang Facebook nga picture sa babae ug ang isa kay picture niya. Gi-edit og naay caption niya. Sana ikaw na ang tamang tao na hinahanap ko. Murag nahugno na pod akong kalibutan bay kamay. Grabe akong hinilak ug bisan grabe akong pangurog. Nakahimo pa ko og comment nga. Congrats. Mag-post po ko og birthday greeting sa pilmong picture pero naa naman day siya'y uyab sa dool. Dito na nako nahibaw-an niya katrabaho dito niya ug 2 months na silang uyab. Ipinagpalit sa malapit ang inyong marupok nga ante. Grabe iyan tinawag sa ako, pero wala na ako siya tubaga. Igor ako ni siya to. Salamat sa lahat-lahat. Pinapaubaya na kita sa kanya. Pag niya na siya, nga sorry. Biyaan na ko ni. Ayaw lang ko og biyahe. Mas mahal ti ka. Naging kamiraani tungod kay katong time mag-chat ko sa asawa ni Jay. Ngay mohang ex. Grabe akong inom o grabe ko kahubog tungod sa kahiubos nga akong gibati nimo. Nalain ko nga nung nipatol ka sa nang asawa. Na-disappoint ko nimo. Na-discourage ko sa muha mong grabe ko kahubog ato nga time naa siya. Mo nang nainihitabo na mo. Nakamata na lang ko nga tapad naming duha og naked na. Please Rose. Please. Pasaylo ako. Pauli na dere kay magpakasal pa ta. Please Rose. Please. Ayaw ko buwagi. Grabe ako ang hinilak at ubay kamay. Grabe kasakit sa kong dughan nga murag di nako makaginawa sa kasakit. Murag giduslak-duslak og mahait nga kutsilyo. Kung asa nga nibalik nako ang tiwala siya, ga-expect nako nga siya na pero mao pa ni ang nahitabo. Mura mi giduwa sa tadhana. Mura mi og gipalibot-libot sa kamot sa ahak. Mura mi giduwa sa tadhana. Nganong animan? Nganong puro kasakit raman? Mga pila ka minutes sa to na nag-chat og iyang account ang ni-chat pero ang chat ingon niya. Sorry ate. Sorry kung nasaktan ko kayo. Pero maniwala ka sa kanya. Magkatrabaho lang kami. Sorry kasi nangyari yon kahit alam kong may girlfriend na siya. Sorry kung nadala din ako sa tukso. Please wag mo na siyang hiwalayan. Mahal na mahal ka niya. Hanggang sina lang jud ko ug wa nako kabalo sa kong i-reply tungod sa kasakit o kaguol nga naa sulod sa kong dughan. Sige siya og tawag na ako. Sige pod og chat. Pero wa jud nako tubaga hangtod sin ra jud ko.
Until 1 week na ang nilabay, sukad nakita nako ang edited pictures nila. Ni-chat ang pagumangko ni Thorns. Ate Rose, sorry for your pain, but I just want to tell you that buntis ang babae ni Uncle Thorns. Pagkabasa nako ato, naglumba na pod og tulo akong mga luha. Grabe ka sakit. Grabe ang lupit ng tadhana. Igor ako na reply bisag akurog ako ang kamot kay lami kayo iwal. Anara ko nga, thanks sa info. So kada to kay ako na siyang giblock sa Facebook, pati ng account sa babae. Bisag dili mi friends sa Facebook ug ang ubang mga barkada niya. Di na ko gusto makadungog og naay infos about nila. Mura ko og mabuang. Akong mata gahubag na lang tungod kay adlaw-adlaw na lang ko sige kinila. Nahibulong na intawon si boss sa kuha. Ug naay time nga masakpan pa ko niya nga gahilak. Hangtod karon no paghihapon ko naka-move on. Wa paghihapon ko nakapauli og Pinas. Sige ra ko gi-extend sa akong contract. Kung naay mangutana kung kanus ako muli, ginaingnan ra nako. Nga unya na o mobalik na sa normal ang mundo. Pandemic naman good, but the truth is, di ko pa kayang makita siya or sila sa iyahang pamilya. Giasawa jud niya ang babae, ug na sila'y anak. He already built his own family, pero sa lain nga babae. When months passed by, it feels like I'll always gonna break down on simple things. Like I'm 1 centimeter away from crying or melting down because of frustration, anger, and disappointment. As if I'm almost full inside. Maybe because I held up long enough, or maybe because I keep it inside for such a long time that it consumes me deep down. How I wish that it could be washed away by the running water. How I wish that it's easy to drain this feeling like how it drained me every single day. But still, I'm happy for them. Siguro dili jud kami ang para sa usag-usag. Wala jud ay gabay sa kadugay sa relasyon. Kung dili jud kamo ang tinadhana. Mas masunod jud ang plano sa Ginoo kaysa sa imuhang kaugalingong gusto. Parents knows best jud ay. Dili jud ta magdali-dali sa gugma. We need to wait for the right man in the right time para dili ta masakitan. Dili jud ay maayo ang mosulod ta og bag-ong relasyon nga dili pa clear ang sauna. Nga dili palig-on imuhang foundation kay molik ra gihapon na. Mopaabot ra jud ko sa tamang tao ani. Kung igaling dili man moabot, parang gusto ko na lang nga maging rich single tita. Dari na lang kuto. Salamat tay gamay ug salamat sa mga readers ug viewers. Please pray for me nga maibot na sa ko ang heart ang thorns of rose. May God bless you always. Bye gamay. From Rose. Ladies and boys, dongan tagingon. Life forever. Diba sama sa giyon ni Rose nga maabot ra gihapon sa tuwa. Ang sakto nga tao para sa tuwa. Kay kung di mo abot, magpakadato na lang ta. O kung di ta madato, loy, gitataguyab.